Gusto niya awa ko shit. Ay, kisa rin yung motor. Kuha. Ano sa man dre? Ay nagparking nagdula og imim naman. Uy, buwa kaisog ba nimo? Ano dre? Di magpatadlo. Alright, kumusta ni ka dere? Mas patadlo ang motor mas. Tuloy ka ba? Sige. Ha? Sige, sakay tulo, sakay. Tarong ba? Tulo ko siya sakay. Asa may buwa nagdula baya ko sa bukan yan. Unsa man ni? Gani unsa man ni? Ano siya ang handbrake ni handbrake. Hindi rin na siya dire sa pita. Yan eh. Pot brake na sa atras. Dila, guwapo lagi ni motor lagi. Nalagi ni mangingana. Nalagi manginganin eh. Wala nga no. Wala na di. Wala eh. Unsa man ni? Siya ka. Unsa man ni? Ay clutch na. Clutch. Before ka mo padagan mo na kumoto sa nimo na mo. Yawa no. Asa man to tong parang mudagan siya, parang mudagan. Anaon ba parang mudagan? Ano ka ni? Selector. Sure ba? Oh, ano? O dili man lagi mudagan? Ay, sige kumuta malumos na. Dili lagi ni mudagan. Wala man may pandar. Pandaron sa Pandaron mo before mo kumoto. mahadlok mo ko bay. Pero nindot siya na ano? Ay, lagi kumoto ron mo. Bukto kasi kuha ron. Yan malumos na. Suga ba nimo eh? No? Ay. Ina ay kumuta. Malumos sa motor. Dili ko ni mo tudlan dai. Tuluan. Ako gini nga naon gino. Ay kumuta. Unsa kinahanglanan ani boss kanang para dili ka madakpan ba? Nam sila gitawag nga lisensya. Oh, ginahanap yung lisensya yun. Nakay motor na kay dapat lisensya eh. Yan na ka lisensya. Na. Sugpo. So, ako wala mo kay lisensya. Hermo na ko mo lisensya, pwede? Ade, pwede yun. Ano man? Wala. Dili man ikaw nagkuha og lisensya ako man. Ako ang pangalan, di man yung pangalan. Bisa pag ikaw ang drive niya, ikaw. Yan man ang may magod. Kuyawan. Matay mo flat, mani boss bay. Flat mo siguro may motor blo. Dili. Si Plat na bago ko ang ipabulkit ng gina. Bago rin ang muslong na. Dili lang ko puyo, ganahan ko magsig ana oh. Utang si liter yung malumos na. Say malumos. May tubig dira para malumos. Malumos pa ano? Sa iyang sulina. Sige naman kung tumuto na. Saan yung takarong bisita kayo kasabot? Yan ay kumot-kumuta. Mailhan mo na, biro. Malumos ba rin eh. Nay tao. Inay ayaw kumuta. Buwan yung lumos. Digit. Lumos. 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 Lumos.